guys, this is Misheng. So, magluto ta ng adobo. So, mga day, nagbutang na ako din mga jaman. Pagkatapos, natagbutang ini karni naman. O, para mo ka ng aroma ni Zaday. Tapos, 10 na dason na. Apan ko magsubo na, day. O, ato na siya ibali-bali. Ako nagbutangan din day ng mga sisuning, day. Ano lang mapagkita. Tapos, nabutangan ko ng paminta. Nagsubo-subo na si Zaday. So, kuyang man ta ng tubig, day. Butangan pa nato gusto ng tubig, day. Para gusto maluto ang manok. Tapos, takloban na sad na nato, day. Pasubhon. Yan ha, gibutangan na ako, day. Nagamay na sugar, day. Pampabalanse ra ba sa lami. Ako na sad na timtiman, day. Kung sakto ra ba ang lami, day. Hampan, sampunan, pasubhon. O, murag hilaw-hilaw pa man ang manok nga na, day. O, pasubhon, gihapon nato, day. Inigtaw-taw, day, kung okay na ang manok, day. Ako nagbutangan na siya, day, sa atong secret ingredient, day. Oh, yan, mga una ta, day. Mga una naman.